Malik lawan asfalt dikedak suala. Awan sekali pelan apa benda. Awak, amin asa ayan ni kaman. Awak ko ons abaw. Nukum abaw. Ya awan larum af. Ano sa asta kasi? Sa kama awan. Saan ni? Awan sa kaman lahat sa hon. Gua balat mo kasi niya. Awan sa biti sa reman naman sama kasaran swart lirang kita awan sa biti sa reman awan. Kat. Awan nagamaki kami kasama nas bayas kaya mano. Let's get out. Away, kataya, basta batang kat ulfa kasaran afkarat. Iya pasti kik salit dadu kaduna kiawe. Away, asi timan ni man. Timan sa loy dad dunan on si awan. Awan Damascus yang ngamaki kaya meron bang kaya Away, mat sa mga katawan, tawag sa mga relax lang sa niya, away, mat. Jala ka ng khobre kaigo. Bos awan sa mga kalang kuya maskak kuat ng fire. 1, 2, 3. Away, wes, wala set kataya kay set kataya set ni away, set away. Kira awan sa warna kasi gira ini. Ja, je zuster, broer, je zuster. Kaya ka biyari. Halo ni Parati. Kaya ka biyari. Alam mo, iba naman kasalanan sa scope, titi, visit ni easy skipper. Okay, net visit. Away, bis skipper di wons. Away, this man lap sa skipper di. Malap wala namas. Terus kita mau kasih bar ke para pistak sebelum Awan saya mulai mentrasti. terus mata dari ko sa store ko tayo. Beli tayo tayo kaya makan bera. Terus kuy. You, I hope you didn't see me. Luwa ko na mas ang Get ko lang. you. Bos, this guy,